Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Nakuhaan og video ang aktwal nga pagpamusil sa mga mitambong sa usa ka Jewish festival sa Bondi Beach sa Australia adlawng Domingo nga mikalas og 16 ka kinabuhi. Samtang gidayeg ang usa ka concerned citizen nga miilog sa armas sa usa sa mga sospek. Aning report. Ang sadya nga kalingawan sa pagsaulog sa Jewish festival nga Hanukkah sa Bondi Beach sa Sydney, Australia ni adtong Domingo. Nabulabog sa sunod-sunod nga buto sa pusil. Nga milungtad og napulo ka minuto. 16 ang namatay ug 25 ka survivors ang padayong gipatambalan sa ospital. Ang edad sa mga biktima anaa sa napulo kutob 87 anyos. Nakuhaan sabog video ang mag-amahan nga sospek sa pagpamusil. Ang 50 anyos nga amahan nakaengkwentro ug napatay sa mga pulis, samtang ang 24 anyos nga anak kritikal karon sa ospital human napusilan. Sa kuha ni ining video, makita ang pag-ilog ni ining usa ka lalaki sa armas sa sospek ug abtik nga gitiun ang armas ngadto sa sospek. Gidala sa ospital ang sospek human nakahiagom og mga samad pinusilan. Apan gidala sab sa ospital ang lalaking nangilog og armas sa sospek human naigo sab og bala sa braso ug kamot. Nailhan kini nga si Ahmed Al-Ahmed, usa ka fruit vendor. Giila sa Australian government ang nahimo niining kabayanihan sa gitawag karon nga worst mass shooting sulod sa halos 3 ka dekada sa Australia. An attack on Jewish Australians is an attack on every Australian. And every Australian tonight will be, like me, devastated on this attack on our way of life. There is no place for this hate, violence and terrorism in our nation. Let me be clear, we will eradicate it. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.